Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala, nila nga atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kining yung ubus nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akap. Abino adlaw na usab karon nga samantarong adlaw mahigala. Adlaw karon nga Biyernes, no? Pizza 23 na kini sa bulan sa Pebrero tuig 2024. Hala no, maing mudto na kanaton tanan manghigala nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kabuntuhon. Abi no ato dahil nga timbayaon manghigala no o mayong mudto ang atong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ramahata diri sa Sibulan, o gingaman usab ang atong station manager dito sa Actin Basay si Brad Elmer Lugatiman, no? Kumusta na Mer? No, Brad Elmer, no? O nga ato usab nga mga kaigsuunan nga mga taga atong mga kaigsuunan usab nga mga taga kining Actin Basay, no? Abi ako mga paryente din ha, membro sa Academia Clan, no? Kumusta na mo? Nang hidaot kita nga anaa kamong tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kamuntuhon. Bueno mahigala no, ari kita sa atuang CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamuntuhon. Pope Francis giyatudlo ang bagong obispo sa Caseach Diocese of Caceres, no? Siya mao si Bishop Rex Andrew Alarcon. No, so bago na karon ang obispo mahigala sa Diocese of Caceres. Unya matud pa dunay mga sa laing bahin pipila ka mga obispo ni apil no sa protesta batok sa Chacha, no? Sila mao si Bishop Jose Colin Bagaporo sa Caritas Philippines o si Bishop Emeritus Jugracias Iniegues, no? O uban pang mga kamadrihan ug mga kaparian may apil no sa protesta alang sa pag-alkontra sa matud pa charter change. Balita mga higala gikan sa Vatican, God walks with His people. Mao kini ang nahimo nga tema sa World Refuge Day 2024, no? Pagahimuon ang World kini gitawag na to World Day for Refugees, for World Refuge Day karong katapusang Domingo sa Setyembre. No, mao kadto mahigala mga balitang simbahan ni ining kamuntuhon. Abi no ato ko dai nga timbayaon mga higala, no? O mayong mudto ang atong mga lay ministers. Kumusta na nga atong mga lay ministers? Ang atua usab nga mga kaigsuunan nga mga kamadrihan. Kumusta nga atong mga MBG, no? Kumusta na nga atong mga sakristan? Ang tanan doon nato mga higala nga mga kaigsuunan nga nangalagad sa Katolikong simbahan, no? Padayon ang panawagan karon sa atong talahurong Santo Papa sa kinasing-kasing gyud nga pagpangalagad kini gitawag bitawg natong synod on synodality, no? Kana bitang managhiusa kita alang sa pagserbisyo sa atong simbahan. Nahala no, padayon kita ari kita sa atuang Saint of the Day. Boy no ang atong Saint of the Day karon bisag way nang utana mao kini si February 23. Okay no? February 23 mao si San Policarpio, Saint Polycarp, no? Bueno, kini si Saint Polycarp, kuan kini siya, Bishop of Smyrna, no? Smyrna, ang modern Turkey, no? Disciple of Saint John the Apostle and a friend of Saint Ignatius of Antioch, no? And he was revered as Christian leader during the first half of the 2nd century. He is a friend of Saint Ignatius of Antioch. On his way to Rome, no, kini si San Ignatius de Antioquia, aron dito siya magmartir,
niagi kini siya sa kining gitawag na tug Smyrna, no, ang lugar ni San Policarpio sa kining Asia Minor. Unya giila kini mga higala si San Policarpo sa daghan kaayong mga sulat nga iyang gihimo o hangtod gani karon padayon kini nga gipreserba, no, kini mga sinulat ni San Policarpo. Ala, no, mao kadto mga higala nga tuang saint of the day karon mao si San Policarpo. Bino ari kita mga higala sa tuang ginagmay nga Jolo joke joke. Okay, no? Jolo joke joke ta mga higala, no, kay ganahan daw jud kayo nga akong Gawix din do sa Kalumbuyan, no, si Gawix, no, si Father Christian kining Durango. Gawix, kumusta na kay Gawix? Bino nag-istorya gihapon kini si Busting ug si Picoy. Koy, murag mas advance man gyud ay tanong kaysa mga Tagalog. Pero na kayo magkaada. Kay daghan kayo nga mas ulahi sila nato na una gyud ta ba? Mao ba? Unsa mong kuno pananlitan bi? No, kanang langgam. Kanang langgam sa ila koy. Nagkamang pa na. Sa ato naglupad na. Tuod do, advance gid ay tanong. O pananglitan, kanang lasang, kanang gubat. No, kanang gubat. Sa mga Tagalog na, mingaw kayo na. Kanang gubat, mingaw kayo na. Pero sa ato, no, sa mga Tagalog, mingaw kayo ng gubat. Pero sa ato, gapinusilay na. Una siya advance kayo, ta sila mingaw pa, kita gapinusilay na. Bitaw, no, advance gid ay tanong. Napagyulain? Kanang kuan, libang. Kada bang malibang ba? Tanawa lagot. Sa ila kanang malibang, kuan pa kaayo? Kana bang tiyanghalaan ng kuan pa, kanang nalingaw pa. Pero sa ato, nanimaho na. Tuod, no? Tuod, no? Mas advance gid ay kaysa mga Tagalog. Joke ba yun? Joke na dugo ito, may lain. Sorry sa mga naninuto. Pasintabi sa mga naniuto. Lumaing munto na dahil kanatong tanan ng higala, no? Nang hinaot kita, ako na yung mga pasugo, no, sa pamilya, sa mga Tagala Libertad, no? Nga, mura og 14 or 15 kabuking taon ang nahimong biktima sa aksidente nga nahimo dapit dito sa Bulwang. Nakadungong pagkukong istorya nga dili mauba, nga doon na kunoy ang mga negosyante manggudtong kuan, katubitong nga disgrasya. Pagka-disgrasya kuno, may mga kwarta kuno nga nawala, kay walagi kuno, diha kuno yung mga kawatan po nga nanuol. Mura pug maluoy po ta ba? Kay kuang kuno, kanang nangawala kuno ning kwarta, siguro sa ilahang huna-huna kuno, kay katukunong mga tawhana, kini katukunong mga tawhana kuno, matud pa, mga kwartahan dahil kuno to, kay mga komprador maday kuno to kuan kanang komprador ba og mga hayop ba, baka, karabaw, baboy, ingon niya na. So daghan jud kuno to kwarta, kay murag mo paingon man siguro to sila dawis. Ang nahitabo kuno na disgrasya unya murag nagduda ang mga kamag-anak ba kini mga paryente nga mura og dunay nang hilabot sa kwarta nila. Kay wala mo kuno ni mga kwarta. Murag naa kunoy nang hilabot o kinsa pa pud dagay pud naa jud kuno nang hilabot niana. So ato din panawagan ha kung tinuod man gani, no, nga doon na gyud nang hilabot po rin taon sa kwartas mga nangamatay kanang bitong blood money. Iuli na pula man dagway, no? Iuli na pula man dagway kung naa man gani, kung tinuod man gani, no, dili man ta sure ana kay pamasangil man lagi na wa man yun nakakita pod nga ila nang gihimo. Pero kung tinuod man gani ba, if ever ba nga tinuod, no, ato na lamang hangyoon pod nga iuli na po lamang doon ng kwartaha kay manlamang ng magamit-gamit po rin taon sa mga tagtungod. Kana kung tinuod magani. Ako wala biya ko na masangil ha. Siguro na sa akong nadungog ba nga istorya-istorya po sa mga tao kung ba nga itong gikahinabi nga doon na ko no'y mga salapi nga kwarta. Kidaghan mo kunong kwarta itong mga tawhanak, mga komprador ba yan. Kung kuno ang mga
pamilya ni complain kanya no kung wala na kwarta asa man day kuno ang kwarta, something like that, no? So banda nga kung ugaling tinuod magani na no sa gudag wa di patakasyon ana ato naman dagang iuli, no? Iuli naman dagay na nato kay mura makuyawan man taan ng kana bang ingon ni ana ba nga mga panghitabo nga mura bag makaluoy na kaayo unya ato pagyud nga ato kana gitiwasan, something like that. Tapos panawagan ako ha, panalitan og wala manibugay na kuha awan man nakawata pero naas imong kamot kay paduol nimo didto nakita ka kwarta nga wala man nimo kuan gyud ako utang ikas bulsa pero nakita-an nimo iuli naman daw guys pamilya para ilan ang bahin-bahinon, no? Kay luoy kay ito sila in taon. So again ha, taga-Bulwa nga wala ko na masangil ninyo. Panalitan na ba? No? Sorry kayo kung muna inyong una-una pero wala dili na may akong bita pasabot. No nga muna. No nga ako ara gyud nga ako. Adu na manggani, no? Du na manggani na hitabo nga ingon ni ana. Iuli na pulaman dagway. No kay doble ang kasub-anan in taon sa mga member sa pamilya. Kung ugaling tinuod, no? Pero dili man lagi ta sure basin ko dagay taon na lagpo tong asa ba. No, klaro ba? Sorry kayo ha, ayaw misinterpret ang ako ang wala ko na masangil ninyo, wala ko na masangil. Pananglitan na ba? Ha, pananglitan. Okay no, so padayon kita sa atuang mga buhatonon ug are na kita sa atuang katekism. Okay, katekism na tamang higala, doon natin mga pangutana dali. Okay. So ato na yung itimbayaw, no, sa mga maingod to, ang akong mga classmate. No, si Brad Ubing, si Father Ubing Masyon din nasa Sikiho, sa Larina, si Father Tonton Arnaiz, tas Batinggil, nga kura paroko na sila mahigala. O ingo manusab si Father, Father Kuan, kanang si Father Dalmasio Hirami sa Himalalod, no, akong mga classmate. Ako mga contemporaries po, ako dahil nga timbayaw no sabong mayong mudto si Monsignor Larry din ha, sa may Siquijor, sa may Siquijor Island, no? Yung manusab si Father J. Enriquez, no? Ako na mga contemporary. Si Father Boboy Gutierrez, no? Si Father Flores, no? Father Jerry Flores. Yung manusab, daghan kong mga contemporaries din sa Siquijor. Of course, akong tibayaon po di ay mayong mudto ang ato ang mga Episcopal Vicars, no? Monsignor Larry Katubig di sa Siquijor, Monsignor Kuan pod kanang Monsignor kini bang atong judicial vicar ba Dami Tulabi, no? Manusab si Monsignor Marino Ibo, si Father si Monsignor Albert Erasmo Bohol, no? Kumusta na, no? Bino padayon ta sa ato ang mga buhatono ni ini kamuntuan. Nanda kita sa kanang mga katikisan. Doon mga pangutana dire. Kanang kuan nga bata, kanang bitang himalatyon nga bata. Pwede ra ba nga kita nalay mubunyag ana kung walay pari? No, pananglitan ba, pananabang nya pag kuan gyud pagkatao sa bata himalatyon na ba kanang murag nagpakita gyud og sign na murag dili na gyud makalahutay ang bata. Pwede ra ba kami na lang mga mananabang mao imubunyag? Mo pwede kayo. Pwede ra, no? Nga kamo na lang mao imubunyag o mga tagtungod, no? Panagtan-aw nimo ang bata. Kuan ba kanang medyo naglisod na pagginawa or something like that. Kamo na lang may bunyag. Pero kinahanglan nga sa inyong pagbunyag, correct formula gyud, no? Kung sa may mga formula ana. Tubig, no? Tubig unya ibubo nimo sa kanang agtang sa bata forehead buna and then paghuman sa kada bubo nimo mo imong gamiton ang Trinitarian formula mingon ka nga pananglitan nga aron dili ka malimot sa pangalan nganli sa pangalan nga dili ka malimot panlitan mo babae kanang ngalan sa imong asawa kung lalaki ka o baka bana o sa imong mama basta kanang mga pangalan ba nga dili nimo malimtan, something like that. Ibubo nimo palitan na Esther, ako nagbunyag nimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Pwede ra na siya. No, nga ikaw na lang mananabang o bisan kinsa. No, kanang naa ba ka ng present
sa pagtao sa bata unya makita nato nga wa pay bunyag ingon niya nakita na lang ang bunyag unya kinahanglan nga pero kung pananglitan og dili gyud madayon og kamatay ang bata inyo ginang i-report didto sa kuan sa Kura Paroko aron maduga ang uban nga mga rito kanang pagbutang og kuan kana bitang krisma o baka kanang pagbutang sa pangalan sa bata ma-register dito sa baptismal register. No, klaro ba? So pwede rin kamo ha, pwede rin kamo panalitan kung ang bata nagpakita na og signs nga medyo di na siya mulungtad. Kinaon niya doon na lang pangutan, what is the purpose of Parish Pastoral Council? Abi no, ang Parish Pastoral Council is a consultative body. Is a consultative body to the pastor. Pope Paul VI stated that the pastoral council is to examine and consider all that relates to the pastoral work and to offer practical conclusions on this matter so that the life and activity of the people of God be brought into greater conforming with the gospel. Now, the purpose of pastoral council are closely linked together and also to make the life and activity of the parish more confirmed to the gospel. Sa ato pa, consultative body. Kaya doon naman uban nga misconceptions ba nga ang magdalagyod sa project, ang kining pastoral council, good PPC, dili magdepende na siya. Kung maingon ang pare nga siya mo dala sa project, siya ra, consultative raman ang PPC. No, kung maingon siya nga ang mga PPC mo ipadadon, pwede lagi hapon na. Okay, siya man lagi consultative body naman lagi ang PPC. Okay? Okay, para na laing relihiyon nga gustong magpahilog, pwede ra ba na? Pwede ra na siya. Basta ma-comply ang mga requirements na pananglitan, wala din ha ang kuan, wala din ha ang ilahang minister. Pwede rin na siya. In the absence of the minister, no? If there is a danger of death or if in the judgment of the diocesan bishop or of the Episcopal Conference, there is some other grave and pressing need, Catholic ministers may lawfully administer the same sacraments to other Christians not in full communion with the Catholic Church who cannot approach a minister of their own community and who show necessarily ask for them and provided that they demonstrate the Catholic faith and respect. Sa ato pa, kung pananglitan ba, doon ay mga dili katoliko nga magpahilog, eksamina una, ato sang eksamino na ang kinabuhi. Wala ba dagway in tao ni nagpasipala o pulong sa ato ang relihiyon? O wala po din na ang ilahang ministro. O mananghid po may sa Santo sa kuhan. Mananghid po may sa Talahurong Obispo. Pwede na siya, no? Local ordinary. So din nila lang takutob ha. Salamat kayo sa inyong patalingog, no? Sa ato ang programa. Dugay-dugay na kayo ng programa hamangkala. Mga 20 naman siguro katuig ko. Tapahuan eh. Pero padayon gihapon kita. Hantod na gid kini sa hantod na makakaya ba ta? No? Nga mga tubang kita dire nya nanangutana nga dugay ko kayo nga nagteleradyo. Actually dili gyud ako magteleradyo pero kay murag mao man hangyo pod sa ato ang manager nya naman lagi tay gitawag po nato og kanang pagtubag ug unsa poy makatabang mo na nga nagteleradyo na lang ko kay radyo ra ba ko sa una ayun na okay ko din po lagi atong itsura murag dili pod pang TV. ang atong itsura pang radyo ra pero lugso na lamang ginato lugson ta na lamang gid ulo atubang pud sa kamera. No, nya nga ako pasalamatan pud ako aga kana ba mo-edit ini akong programa, no, ang ato usab nga IT sana information technician, no, nga maoy mo kansi ko anday si Miss Camille Sormiada. No, salamat kay Camille, no. O padayon kita sa ato ang mga buhatonon. Bueno, ato di ay nga panawagan sa akong mga parokyano, no, nga every Friday at 6 o'clock in the evening
doon na kita Station of the Cross. Okay, daghang salamat ug maayong mudto Pilipinas.